Mga igsoon, kung panalangin ang muabli sa atong adlaw, maato gyud ang kalinaw. Wa ni magpasabot nga wa na tay problema. Doon na gihapoy problema. Pero ang problema, makaya. Tungod kay, doon na may Diyos nga kauban nato sa pagdala. Sa pagsugod og bagong tuig, pilion nato nga magpuyo isip mga anak sa Diyos. Gawas nun sa pagbuhat og maayo o gawas nun sa paghigugma sa isig katao. Pilion nato ang sakto, dili ang sayon. Pilion nato ang kabubuton sa Ginoo, dili ang paglipay sa amigo o kaha sa amo. Pilion nato ang pagpasidungog sa Dios, dili sa kaugalingon. Pilion nato ang paghatag og panahon sa pamilya, dili sa barkada. Pilion nato ang pagtabang, dili ang pagpahimulos. Karong panahon na, daghan kaayo ang nagtingog sa atong katilingban. Saba kaayo ang social media. Murag matagtaw, dunay microphone. Murag magsisibya ang tanan. Lisod ang pagsuta kung kinsa ang nagsulti sa kamatuuran. Ang pangutana, kinsa man ang una natong paminawon? Aron di ta mailad sa fake news, o aron di ta mawala sa daotang dalan, maminaw gyud ta og una sa Ginoo. O kini mahitabo lamang kung makamao kitang maghilom ug magampo. God speaks in the silence of our hearts, and we cannot hear His voice if we are always busy and noisy. Kini atong pagpaningkamot nga maduol sa Ginoo ug matarong sa atong kinabuhi, kinahanglan nato ang suporta sa usag-usa. Dili baya sayon para sa mga bata nga magbinuotan kon ang ilang ginikanan nagpabadlong. Unya, dili pud sayon sa ginikanan nga magtarong kung ang ilang mga anak kanunay sad nga nagpabadlong. So let us support one another, and with the help of Mama Mary, I'm sure we can get to the heart of her Son, our Lord Jesus. Happy New Year kaninyong tanan!